mga baboy-baboy karon ay dili man magpakita. Naligo siguro sila og swimming pool kay init kay panahon. Inita ay. Hoy anak. Unsa man ma? Kuang kaguran dito na tilin-lini mo kaw. Ha? Nga naman ma? Kay magkagod kog lubi, magtabirak ko. Karon pa ka magtabirak ma, nga humana naman ang Birnis Santo. Alangan, karon pa nahinugang nangka. Magtabirak di ay, nga walay sagol nga nangka. Ay, magtubag-tubag pa jud ka. Lakaw na, kuang kaguran. Unsa man ang maghulam oy, dili ka ba lumuuli? Ay, sige reklamo dra. Lakaw na, pagdali. Unsa man na oy, may ramang hulam niya, di ka ba lumuuli? Ayo. Unsa man ni, mura magwalay tawo. Ayo. Wajoy tawo gyud. Oh, unsa man? Asa man ang kaguran? Walay tawo ma oy. Ha? Unsaon man ta ni ron? Unsaon na to pagagodan ni ron? Sunod tuig na lang ta magtabirak ma. Na unsa? Nga daot na akong sagol. Unsaon man na? Wala may tawo. Adto dito balikaw. Basin nara na dira natulog. Kung may tawo jud ma, unsaan man? Kung dili ka kahulam kaguran, ako ani ipausap sa imo ang lubi. Sa pugion. Ayo. Kinsa pangita te? Dong, asay mong nanay Linlin? Naraman sa sulod te. Patulog. Mao ba dong? Sige, ako lang ning tuktukon og maayo. Ayo. Isugab kay nang si panuktok dira oy. Halos maguba naman ang portahan. Si panuktok oy. Usa may tuyo day. Isugo kong mamatay nga kwaon akong kaguran kay wa nimo giuli. Asa man nga kaguran nato? Katong naay ay sa lingkuranan te. Hala, inyo dito? Gihulman ba yan ni Maring Marilo? Unsa pud na te oy? Sunod te, kung manghulam og kaguran, dapat iuli ta ninyo sa tag-iya. Pasensya gyud day. Palihog na lang kukuha dito ilang Maring Marilo day. Sige na lang ti oy, ako manoy makasab-an ni mama ani karon. Ayo. Uy, day Giselle, unsa may tuyo? Tek, waon akong kagurante, wala ninyo giuli. Ha? Asa man nga kaguran ato? Kato daw gihulman nimo ka Ate Linlin te. Amo aman tong kaguran. Hala, katong naay ay ang lingkuranan? Oh, kato te, kuwaon ako. Na, gihulman ba ito ni Maring Venus oy? Nati oy, gikapoy naman kog pangita sa among kaguran oy. Mamalihog na lang kukuha daybe didto ilang Maring Venus. What? Unsa pud ni oy? Ha? Layo po kay atong balay nilang Auntie Venus oy. Hala, may bayabas. Kanami sa bayabas. Uy! Unsa man ang bayabas da? Imo man ang gipopo, nga hilaw pa man na!
Grabe si Uncle, dili manghatag og bayabas, manggukod man. Ayo! Oh! Unsa may ato, day? Te, kwaon akong kagurante. Asa man ato? Katong gihulman nimo kang Auntie Marilote. Hello? Gihulman ba yan ni ati ini mo? Unsa man iti oy? Amo ang kaguran kay gipasa-pasa ra, wala giulay sa amo ah. Day, pasensya jud day. Palihog na lang kukuha dito ilang maring in-in. What? Unsa bud ni oy? Layo ka ilang balay. Ayo. Ayo. Asa man day? TNN, kwaon akong kagurante. Asa man ato day? Katong gihulman nimo kang Auntie Venus, kwaon ako. Ay kakinsa nitong kaguran? Gihulman man to ni Auntie Linlin, then gihulman din ni Auntie Marilo. Sunod gihulman na sad ni Auntie Venus. Sunod, ikaw na dayon ang nanghulam. Ay, kani, inyuha day ni? O kani, amuan iti. Tansa. Oh no! Asa man ang tumuyan iti? Nganong nabali man ni? Naday, ay jugog pasangin liana day kay paghulam na ko ana. Kabalion na ba yan na daan? Nati, ayuhon jud ni nimo te. Di jud ni masilbi. Kasabaan jud ko ni mama ane. Ipaayo na nimo nako day. Wa man gay ko ka paayo ana akong portahan naguba na. Sapod niyoy, kasabaan jud ko ni mama ane. Huh, dugayo po datong bataan na kauli, oy. Gisugo naman ang takot ang kaguran. Batakluban naman siguro to sa kagurang bataa. Kasabaan jud ko ni mama ani karon ba? Ma! Ngano karon pa man ka? Gisugot kag kaguran, dugay kay kanabot, naluto nang ta karon. Ma, gikapoy kog pangita aning kaguran ma oy. Tagbog kog subay-subay sa mga balay, daghan kinang hulam. Ay, bantog dahil nadugay ka. Ambil na ba kay magkagon ako.